latest Twitter update karong adlawng Lunes, February 8, 2021. Duha ka sistema gihapon ato ang gibantayan karon nga nakaapekto karon sulod sa ato ang Philippine Area of Responsibility. Una kining hanging amihan ko northeast monsoon ug nagapekto karon sa northern Luzon. Samtang ang low pressure area nga ato ang gibantayan east of Mindanao karong alas 10 sa buntag kini anaa sa 335 kilometers silangan nga bahin sa General Santos City. Ang mga LPA ubos gihapon ang kahigayunan nga mamahimo kining usa ka bagyo ug gani dunay posibilidad nga mag-dissipate sa musunod na 24 oras. Og sa tong forecast karong musunod na 24 oras ang Metro Cebu apilagid ang kaytibuk ang bahin sa Kabisayaan padayong makasinati niining madag-umo na kalangitan ug dunay mga katag-katag na mga pag-ulan ug mga pagpanugdog ug kilat. Padayon kitang mag-monitor sa tong isyu nga mga thunderstorm warnings ug mga heavy rainfall warnings. Diin posible ang mga pagbaha o mga pagdahili sa yuta samtang ang low pressure area padayon pang nagapikto diri sa bisinidad sa Visayas ug Mindanao. Para sa dugang update, bisitaha mo ang website. Dinhi lang kutob, gikan diri sa Mactan, sa Buhatan, sa Pag-asa, Visayas, DOST. Inisimiyo Agiri o May Adlaw.